So ana nga priso si Marcolita, si Las Jinggoy, paspas kaayo ang ilang investigation. Pero nga man mahigala, si Romalde hantod karon, ang former speaker, wa pa man hantod karon. Unya, kini mahigalang pagkasulting BBM, timan na ko ito pagkasulti, atong balikan lang gamay, pagsulti mahigala murag, ang mga congressman po mahigala nga nakabinipisyong Romaldes, apil po sa pakpakunuhan. Kini mga higalag, tanawan nimo ang record yon during this time ni BBM. Kini pagbuo mga projects. Kini niya in the past 6 years, tuyo lang na mahigala para maigo sad mahigala gamay itong administrasyon Duterte. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Samtang dinhi sa ato mga kaigalan, Ombudsman Jesus Crispin Buying Rimulya ni bisita sa Subo kagahapong adlaw aron mosusi sa nagbalor og 60 bilyones pesos nga flood control project sa lalawigan. Straight to the point. Welcome ka diri sa Cebu, Jesus Crispin na Buying Rimulya. Straight to the O hinaot pa unta, nga doon na gid ni kanana ang padulngan kining investigasyon. Dili kay investigasyon lang mahigala nga kini ni ang pakurog sa mga politiko aron nga mo doon na mga higala pamulitika nga pamaagi aron nga dili mahigala mo adto sa laing partido. Straight to the point. I hope na dili na mao, no? I hope mahigala tinud-on ni Jesus Crispin Buying Rimulya ang paghukod mga higala sa flood control nga mga proyekto sa Sugbo. Straight to the Kaya point. imagine ka mga kagalaan, 60 bilyones pesos, ang gibubo mga higala dinhi sa Sugbo nga flood control. Straight to the point. So na-mention kagahapon ni Buying Rimulya ang 7th District nga medyo dako-dako mga higala og na-mention sab ang QM Builders. Straight to the point. Sikat og balik ining kalakiha may gala si Kirante, Good morning atong Mr. Kirante. Straight to the Tanaon point. tanay mahigala og tinuod na ba ning kang Buying o di ba kani atik ra? Lingaw-lingaw lang sa mga tao ba, aron nga kunuhay ingnon nga doon na pagpanggukod sa flood control. Pero kung tinudoon ni Buying ni maka-appreciate kita. Tinudoon ni, Mr. Ombudsman, ang dili sa Cebu kay laliman ka mahigala biktima ang Sugbo sa bagyong Tino. Unya gamayng uwan dakong baha na dayon. Straight to the point. Tinud ako nun di sa Cebu. Unya kay ba naman ta nga dito sa kauluhan medyo ikaw may magbuot og kanus amo hinog og kanus amo hilaw ang kaso. Ayaw lang na gamito di Sugbo. Pahinugan lang dayon ni sa Sugbo. Gisuroy mahigalang Jesus Crispin Rimulya ang Mananga River. Usa pa may laing river nga iyang gisuroy day. Ang Manangara, usa ra ka buk yang gisuroy. How about ang sakuan kini ni ang Butuanon River? O ingon man ang Kutkot, wala pila. Natay kagtagad rubutaga mga higala sa atong pagban-uban ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mahigala subay ni ini ang pagduaw ni Rimulya ato ning isgutan mahigala kay ni aman sa Sugbo samtang kini ni ang hinaot pa nga padayonon sa mga kagalaan tong tuas Manila. Pero sa pikas nga bahin di pa kay mo ditso mahigala ko nang ako lang welcome ka di sa Cebu unya sige imbestigarag tinuod na. Pero kay katong kang Romaldes mo naman og kadudahan kay ito pa. Wa pa mo na file kasong Romaldes hantod karon. Anya ang gingon may galang BBM patong-patong nga kaso nga giandam na sa ombudsman. Medyo gilingaw-lingaw lang ang mga tao. Ato ni hatagag pagtagad pero kini sa Sugbo tiwasan ni Buying. Ato ni pagtagad lubutagas tuban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang balita sa kauluhan Department of Health
Kung DOH, doon na bag-ong kalihim. Human gitudlo ni Presidente Bongbong Marcos Jr., si Edwin Mercado kagahapon hulip ni Dr. Jose Breck sa Puhalte Jr., kinsa ni-resign sa pwesto taliwa sa gatumang nga mga procurement issue diha sa maong ahensya. Straight to the Sa point. laing bahin, gisugyot nga nagbalor 7.2 trilyones pesos. Sus, gabihan budget mahigalag ka 6 lagi kadako. Trilyones yun mga kaigalan. 7.2 trilyon na pesos ang national budget alang sa 2027. Giduso na sa budget department ngadto kang Presidente Bongbong Marcos Jr. Straight to the point. Atarig pagtagad sa karong butaga sa banuban ining atong tulumanon ug inyo nga tulumanon. Straight to the Kunya, point. kumusta man ang flood control allocation ana? Kumusta man ka? No? Kaya gipahimangnuan na ba punta? Kini manghigalang pag-uwan-uwan, di man gini manghigala inyon tanga personalan ning ato nga wa kita ka move on sige ta hisgot flood control di kini personalan. Inig uwan, abisam ngani og di na ko mohisgot ang flood control. Iyan lang ta mohisgot ana, no? Pero inig uwan, nya mubaha, di gyud kalikayan ang amag di ta mohisgot. Kana nature man gyud nagpahinumdom. Ni uwan, ni baha, dito mahigal sa kauluhan pati naghanang nabahaan. Hasta mahigal ang simbahan, nabahaan. Ato ni hatagag pagtagad karong nga buntaga mga sugit ti paminaw kay matod pas pag-asa ang nasinati nga pag-uwan. Dito sa Luzon, equivalent kini og sobras o sa kabuuan nga uwan sud lang sa siyam ka mga adlaw. Straight to the Pero point. si Auntie Claire may pasultion mahigala miingon nga kung nakabantay mo kuno dali na kuno kaayo. Inigbaha dali na kayo muhubas. At nagpagtagad lubutaga sa banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang State Auditor Silene del Campo mahigalagi katagdang mo testify sa Notice of Disallowances sa Office of the Vice President karong adlaw. Subay sa pag-resume na sa impeachment trial batok ang Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Sining hatagag pagtagad mahigala ha og kumusta makawa na ba kay mga uwan-uwan ron sa Manila kay ngilad man paminawon nga magbaha manghigala unya siging ga impeachment. Nasamot ang mga tao kasuko mga sukid tig paminaw. Padayon na mo impeachment. Mama kay inyong gustong padayon ng impeachment. Pero ayaw kalimti ang mga problema sa flood control. So kagahapon, medyo sensitive mga higalang Senado nga ina lang sa di lang sa tamag mahigayon ng impeachment kay porbida daghang nabahaan. Lisod ba kay daghang nabahaan mahigala ang mga staff sa Senate dili makaadto. Lakip ang mga senador, ug ang mga tao sad mga kaigalaan ang magmagsigi kag tan-aw nga to sa impeachment nga di may mga baha nga grabe kayo. Straight to the Agad point. sa nagpagtagad na butaga sa atong pag-uban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang balita gawa sa nasod, magnitude 7.4 nga linog, mitay og ngadto sa Colombia og silingang mga lugar niini. Straight to the point. Ginaghanon sa mga nakalas niabot na ngadto sa 18 ka mga tao. Straight to the Kini point. guban pang mga isgutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now dito sa Manila mga kaigalaan siging gauwan-uwan dito. Unya kinini ang gumikan lagi mahigala sa habagat. Dili pa ganini bagyo Inday Maris. Habagat ha. Unya ang atong weather condition dito mga higala og sa kauluhan sa Manila karon ga sige gyapong guan-uwan nait mga tutaligsik. Diri sa ato Sugbo at least wala tay uwan-uwan diri. Pero dito sa kauluhan sige mo na nga doon na po'y mga baha mga sukit tig paminaw nga nasinati. No? 182 areas in Luzon flooded mahigala tungod sa grabe nga uwan gikan sa habagat. Habagat na hinungdan, dili ni bagyo ha, habagat pa ni. Mao ni ang resulta mga higala. Unya naba ni siya mga video dong, audio, Calabarzon og Mimarupa Region, landslide sa Region 1, Cordillera Administrative Region. Deka ni kono, sige kono. Kalsada ni, anabahaan. Lakip na ang Benguet o Baguio City. Tawa. Hasta pa mahigalang idsa nga dunay giayo dito pila ka bilyon ang gigasto mga sukit tig paminaw pag rehab. Apan karon tuiga mahigala na guba. Mao na nga tagbog panubag si Vince Dison ron. Mao ni oh. Mao na ni, resulta na ni mga higala.
Grabihan ng baa, eh. So, imong inyo ng mga tao nga move on na sa flood control issue. Nature. Mao imo pahimang no mga higala. Nasa atong camera. Tara, sige, sige. Kani. Pailain ay. Oo, gabiha. Sila may giuwan dito. Ang Cebu pa may uwanon, porbida. Labaw pa sa dani. Ah, mo ni, oh. Nako. Galing. Sus, gabiha. Daghan ng mga lugar dito nga, kuano eh. Mga nabahan, kani, oh. Nga tan-awon lang ni sa atong mga officials gobyerno, kumusta ka sa BBM, no? Iyan lang ang gitanaw. Ang mga congressmen, ilan lang gitanaw kato mga malita-malita ang kwarta nga dawat. Do, labang ka. Oh. Ayaw pa. Kaldo, ang maglabang ka. Dito ang mga redes, oh. Mo ni ang realidad. Kaldo, ang maglabang ka. Ah, di pa, oh. Ay, on the beat, oy, no? Gagi. On the beat. Grabihan yung mga kuano, eh. Grabe, nakaligtas siya. Nature good mo yung pahinomdom. Takot, takot. Sa Central Luzon, 227 ka lugar ang apektado. Ang update, 414 ka mga lugar ang apektado sa baha. Limang ka na. Kani, ngayon saan naman lang ang leptospirosis aning kalakiha. Sus, Ginoo ko. Sus, gabiha. Region 4A, Calabarzon, Region na no? Grabe mga lugar mahigala. Kunya, mohilom lang ang mga tao anang flood control. Ah. Asa naman to yun nga mahiya naman kayo? Mao ning sitwasyon na, oh. Asa man to katong simbahan dong, doon simbahan pag yun nga nabahaan. Naman to, tanawa ko nims. Ang simbahan taon mahigala. I hope kagalaan nga, mo lagi na, kinahanglan kita nga, kanus apa man mo tingog ang katawhan, ani, kini, oh. Doon na pag-video, ani, man tong kang Inday Maris nga, wait, no, unsa man, eh. Naato na katong kwan, katong video bitan ni mo Inday Maris nga magi-forward. San Ildefonso, Bulacan ni siya. Oh. Grabe sad kay nga baha dihan dapita. Tanawa, oh. Nasa audio dong katong okay, tanawa tong usa katong to pag video mga higala nga kwan. Naato sa atong group chat day. Oh. Oh. Kani, oh, grabe ha. Mo ni mga pictures mga kagalaan. Kuan na gyud lahi na gyud karon nga na mo social media mahigala mo nang mo katap gyud ayon. Kani murag og dagat, oh. Oh. Mo ni ang aktual nga sitwasyon. So sao man nimo na ang mga tao imong ingnon nga move on na. Di na lang ta maghisgot ang flood control. Sao man maumay masinati sa mga tao. Mo man ni ang kani, oh, kani. Nanay audio dong, kani. Tiyaw mo na, oh. Santo Niño Parish, San Fernando, Pampanga. Sus, Ginoo. Oh, nubihaw, eh. Asa naman ang binilyon, trilyon nga gasto sa flood control? Muna. Kana, sige dong. Mo ni pagsuod simbahan? Oh, nasa siya audio dong. Audio simbahan. Medyo tinaw-tinaw ni tubigan ni suod ay.
Dugay-dugay na siguro nakabaha kay tinaw naman mga higala. Kani Santa Rita de Cassia Parish, Santa Rita Pampanga sani gabihang baha no. Naay audio ni Dong Nems. Walay audio. Oh, kay CCTV ang nakakuha ni. O sa man. O mo ni mahigala ang aktual nga sitwasyon, di natural nga ang mga tao mo man ang isyu nga relatable sa mga tao. Ang man og imong inyon hilom na mo diha. Ana na ayon na nang kalimti na isyu ha. Arita po focus ta sa intelligence confidential fund. Ato lang yung mga higalahang lingaw-lingaw mga sugit paminaw iagi talaga to katawa. Ay mo na focus sa confidential fund. Tawa simbahan mo ra dagat oh. Tinaw ba day tungod sa tiles po nga tinaw no nya ang sud nga tinaw medyo dugay-dugay na ni nga kuan. Oh. Sus Ginoo ko. Mo ni mga higala kung ipakita dira sa kuan karon sa atong social media platform kining maong baha mga sukit paminaw nga nakasud taon simbahan. Pahimat ngo ni mahigala sa atong kaparian ang atong mga relihiyoso, no? Labi na kato mga higalang mga religious kaayo ug mainampuon, no? Iapil ta sa pag-ampo tong mga higalang kuan, dunay mga pag-ampo mga higalang kuan, iapil ta sa pag-ampo tong kininiang tagaan ta gustisya labot ini flood control. Oh, tanaw. Biha ning pagkakuan na oy. So mo ni ang sitwasyon dito sa kauluhan mga sukit tig paminaw, labot mahigala ining problema sa mga pagbaha, no? Okay. Nya gahapon adlaw si Ombudsman Crispin Remulla diri sa Sugbo kay iya ko nung imbestigahon ang flood control. Okay na, no? Ayaw kalimta na manukot ana mahigala. I hope ha karon kagahapon man to August 10 unsa may direction ani mo investigation. I hope nga na anay klaro nga investigation na. Kay ang Sugbo mahigala kinahanglan sa ginang imbestigahan ning mga kuan dire. Flood control projects dire, flood control scandal. Imagine ka Sugbo mahigala 60 billion ang budget mga sukit paminaw nga nabubo din pero sus Ginoo ko. Straight to the point. Grabe gyapon ang mga pagbaha. I hope nga dili lang pamulitika kining mga pagbisita mahigala sa ombudsman, di lang mahigala pag weaponize mga kagalaan sa ombudsman sa mga kontras politika, ha? Kay hantod karon mga kagalaan si Romaldes, wa gyud kaso pang napasaka hantod ron. Wa napasakang kaso. Unya kinini ang speech mahigalang BBM kung nahinumdum mo maingon nga di na ta maka-experience og baha kay kuno na ana mga flood control projects. Pag sunod tuig mingon siya mahiya naman kayo. Grabe man day mahigalang pagkabaha. Unya karon tuiga patong-patong na nga kaso kuno ang ipasaka batok mahigala sa former speaker. Pero kumusta man atong isgutag tiwas ha human lamang pipila ka mga pahinumdom. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, so karong adlaw balik na pod mahigalang impeachment. Lingaw-lingaon lang ta mahigala sa impeachment. Sige, ipadayon lang na. Kay mamay inyong gusto. Pero ayaw pod in taon og kalimti ang pag-address sa problema sa mga pagbaha kay mo nay problemang dako sa grabing kinawatay unya relatable sa mga tao. Straight to the point. Kanang impeachment isaray padayon, mamay inyong gusto. Pero ayaw kalimti. Kining flood control investigation. Nawa naman tong ICI mo, ulog-ulog naman mga higalay gihimo nga kunuhay mahiya naman kayo. Naghimo kunuhay ICI. Nya puman nawagtang na mga higala. Karon aron nga makatsay mga higala tong zona ni BBM. Tirahan na yun nga patong-patong na nga kaso giandam ni Romaldes. Giandam na sa former speaker. Kinis Romaldes may gipatamaan gid ani niya. Kay kisa may pag-ingon niya may gala nga hindi ako pangulo ng aming pamilya. Ako ay pangulo ng Pilipinas. So klaro, og tataw mga higala nga iyang gipatamaan si Romaldes. Romaldes nga nakasabot ni iso pod og statement dayon. Sabot pa siya nga bisa pagwa sa nganli may higala. Clarix man nga siya may gipasabot. Wa gaba. Iso din sa statement mahigala. Pero kini kung ato mahigalang sabton ang mga katauhan in taon mingon na ala. Patong-patong mga congressman po makpak. Namakpak to sila mga higala kay
Pasakaan na yung kaso sa Romualdez o namakpakto sila mahigala kay bawo sila nga atik ra. Kay samtang di pa mapasaka ang kaso sa ombudsman ngadto sa Sandigang Bayan. O di pa mo gawas ang warrant of arrest. Batok mahigalang Romualdez. Lisod kay ng tuuhan mahigalang tinud-o ni Romualdez. Ha? Imagine ka na nga priso na god mga kaigalaan to sa Sibong Revilla nakabuhi na mga niron. Okay na, human sa suna ni BBM murag ang suna lagi paabot day. Ha? Pag human suna, okay na. So ana nga priso si Marcolita, si Las Jinggoy, paspas kaayo ang ilang investigation. Pero nga naman mahigala, si Romualdez hantod karon, ang former speaker, wa pa man hantod karon. Unya, kini mahigalang pagkasulting BBM, timan na ko ito pagkasulti, atong balikan lang gamay, pagsulti mahigala murag, ang mga congressman po mahigala nga nakabinipisyong Romualdez, apil po sa pakpakunuhan. Pero kini pa, sagol man yung mga higala pa, hatag ba lang og am-am sa mga tao, atol paminaw balik hatanaw God, ang iyang pamahayag, biya atong paminaw. At sa mga ginagawa ng inyong pamahalaan. 1 taon na ang nakalipas mula noong huli akong tumayo rito upang ilantad ang katiwalian na nadiskubre namin sa mga flood control project. Gaya ng aking ipinangako sa inyo, nagsagawa tayo ng malawakan at malalimang investigasyon na walang pagkikiling kahit kanino man. Masusi nating sinuri at sinundan kung saan tayo itinuro ng ebidensya. Lahat ng kailangang gawin ay ginawa natin upang matuntun ang punot dulo. Mayroon ng mga unang nakasuhan at nakulong, mga kontratista, matataas na opisyal, pati na mga mambabatas. Ninduta paminaon, mga sukitig paminaw no? Pero, di man na to, nga klaro-klaro pag-istorya mahigala, nindot ni paminaon og tinud-on. Pero pa yun niya ayon sa ombudsman patong-patong ng kaso. Pero kung tanaw ni mo mahigala on sa may stage, niining maong kaso mga kaigalaan. Ha? Gipraktisan yun yan og sa contest pa ni sa oration, contest pa ni sa eskwelahan Inday Maris. Gitudluan gid mayo sa coach ginanaon ha, nya pinakurog-kurog tingog. Pero tanawa ha, ako mong klarohon, unsa may stage sa investigation na ni Romualdez. Para pag kuan lang ito sa mga tao, hala, okay na, anak. Kanang gilingaw-lingaw ta ba? Nga naman, ang stage anay mahigala naa pa sa preliminary investigation. Timan, na. Ha? Sa to pa, unsaon yung pag-ingon nga, sige lang, day hapit naman mo graduate ang kuan, ginawa ta kay hapit naman graduate college. O graduate na, magkatrabaho na. Huwag mo sa pag-graduate college, elementary pa man eh. Preliminary investigation pagod. Nato milabay ng adlaw, mapay pag-order kang Romualdez na pasamiton mahigalag counter affidavit. Sus marusip, kataas pa kayo mahigala in taon, layo pa kayo. Pag ingon elementary pa man inya, kahuman ka ng college, elementary pa man ha? Mo-graduate ka ng kalakiha? Elementary pa mo, agi pag high school. O na pa mo atog kolehiyo. Layo pa kayo. Ang ila mahigalang, dungan-dungan, ngano man ni madungan-dungan lang Jinggoy, nila ni Marcolita. Paspas magkay ila. Ang kang Romualdez mahigala, usa ka tuig na mahigala gikan pag-ingon ni BBM. Usa ka tuig kapin nga, mahiya naman kayo. Karon naa pa sa preliminary investigation stage. Unsa man ang preliminary investigation stage mo pa'y pagsugod. Mo pa mahigalay pag hatag og order ngadto mga kagalaan kang Romualdez. Nga kinini ang pasubmiton sa counter affidavit. Igo-igo po mahigala nga mo submit niya sa Romualdez counter affidavit nang withdraw na mahigalang 18 Marines. Doon na upat nga ni withdraw. Pastilan, mo na ka ng, kung imong tanawon ba, siyempre ang masa in town, wa masayod mahigala sa rules on criminal procedure, kaya ingon okay na, pasakaan nagkaso Romualdez. Pero ingon na kundaan, layo pa kay taon tinuod. Pati layo pa. Giam-aman lang mahigalang BBM.
Giamaman ang mga tao. Unless mapasaka sa ombudsman ka ng kasuha, ngadto na sandigang bayan, o mugawas ang warrant of arrest nga dakpon sa Maldes nga natama kaingon, gitinuod. Di pa ganit na mahitabo mga kaigalaan, napas preliminary investigation. Unsa may mahitabo sa preliminary investigation, mo submit pag counter affidavit. I-submit o counter affidavit, pwede pang moingon ng ombudsman, oy, among gi-evaluate hilaw pa man. Salig kay ko mahigala sa opisina sa ombudsman, taas kay ko tanaw sa opisina sa ombudsman, taas kay nagkredibilidad ang ombudsman until now. Kinis Buying lang, si Buying naman pod niya, amo to ba kamantak din ni si Klabano? Pero ka ombudsman, may gala ka ng mga taga-ombudsman, dako kay kog panglantaw na nila, dako kay kog saludo na nila. Kay masud ko sa ombudsman ba, kana bang doon na kay prinsipyo, doon na kay krusada ba? Ha? Nya ilang leader sa Buying, politiko masagon ni Buying. Ha? O kanang pagpanggukod niya ron karon mahigalag tinuod nga gukod, kasi sige, okay. Pero gukod mahigalang kontras politika ra diha rang laay pon lagi, ha? Eh kining hitabo aron, kining kang Romaldes mga sukid tigpaminaw. Nanga priso ng uban, si Romaldes wa pa kasugod. Unya ang 18 Marines nga kadtong ilang affidavit gigamit mga kagalaan against Romaldes. Og tinuod mga higalang kaseryoso sa ombudsman ngano man nga na nibali naman to, gikamang to mahigalang kisa may nagkamang. Ingon si Buying day nga Romaldes ay pasingin la no. Gikamang to nya ipabali or gipasagdan nga makamang. Anong wa man to gisafety tong 18 Marines or katong pipila ka mga Marines ito nga gamiton ang testimonya batok Romaldes. Ang problema ko sa 18 Marines kay nigamit niyo against Romaldes, maapil mas BBM. Nanong nalangan-langan mo to, ni nakamang na noon, nibali ang upat. Pagbali mahigala sa upat, niingon na, why credibility kay wanag bisag unsa na isultis mga Marines. Kay napasagdan man mahigala ngano man og nituo sila sa affidavit sa Marines. Ngano man ipaubos dayon sa Witness Protection Program aron nga maproteksyonan na sila. Straight to the point. Gi-safety na sila lugar. Nga di na wala laing maka kuot-kuot dito. So ito masalani kini mga politiko, mabida na ka ng buhaton mahigala nga bisag ganig iski election, so ito sila ana oy. Ang mga iski chairman mga higala, ang nidagan sa federation, anak sa mayor o anak sa congressman, pila ka buk iski chairman gikidnap na daan. Usa ka semana sa wa pa iski eleksyon na gikidnap na daan. Gidaan na daag suri-suroy dito asa dapit ang field trip, asa dapit mahigalang luling hayaw adto na buhian ni eleksyon. Asa may tuyo na nila inday Maris, ang tuyo ana nga di na makamang sa lain, di na maadtos kontra nga imong konbensihon misa pagpilay. Kung wa naman din ha, inigadto ni mo mahigala ka mga panya ka sa iski chairman anang barangay, wa na ra ba diri nga naman gidang congressman. Sino siya? Safety na, di na makamang. Ha? Gida, o sa kasimana ko na to sila, unya na to sila buhian ng eleksyon na yun. Asa dapit ang polling place, ganito na. Sakay pag mga skanan ko, pag abot dito, butan na dayon. Wala na chance ang kontra. Muna nga, kanang federation election ka na ito, may bawaan na daan kasi daog, hindi Maris. Ano naman, kinidnapay naman daan. Ikuha naman mga iskitsirmanan kanang pag-abot anang adlaw mahigalang eleksyon wa na oy. Formality na lang kuno nga voting dito pero wa na gipang dagit na oy. Giapil pa mahigalang ginikanan. Kay mingon di man makuyog iskitsirman og imbitaron sa congressman. Pakuyugon ng kuan, pakuyugan ginikanan na may daghang kwarta, ha? La suroy-suroy asa dapit suroy-suroy ini election buhian na dito. Og asa ipahigan eleksyon ato gym baka dito. Voting awa na. Daog na mahigala. Gastuhan yung kwartan dako. Gisafety na dian na daan. Unsa man par di na magkakampanya ang uban, di na magkatintal tong uban nya. Pila may hatag sa pikas. 20,000 ang hatag sa pikas kwan iski. Asa di amon 30,000. Wa na kay chance makaana. Ngano man wa naman niya igadto nimo wa naman diri sir. Asa man day? Nagida naman congressman sak semana kuno to ilang lakaw adto kuno sa Singapore usa. So safety ng daan. Karon ang gawas ning istorya nga kining upat ka mga Marines na bayran kini.
So, nga naman ang nabayran man, nakamang ni, kung mauhunin, nga naman ang safety daan, kung ituo sila nga, magamit ng testimonya ining 18 Marines. Nga naman ang safety daan, paubos witness protection program. At mo, taguan na mo dito daan, gwardyado na mo dito daan. O, nana mo suporta sa gobyerno. Ang gobyerno mo suporta. So, di na sa mga problema mahigala, ilang kaon, hasta ilang pamilya din ang problema. Puro man. So, mo nag-iingon nga, patong-patong, sa pagpatong-patong nga kaso ani, nang withdraw naman ng mga Marines, mo ingon na po ng ombudsman nga, ligon na tatong kaso, pero nang withdraw naman ang mga testigo, mo nang nahilaw. So, anang po ito, hadili, mabasol sa Marcos, kaya yung Marcos nga, patong-patong na ang kaso, sabi ng ombudsman. Oh. Pasaka na kaso. Yang ombudsman po, yung ombudsman po niya, ready na tamin, pasaka kaso. Walang tayo mahimo, ni baliman sila. So ang mabasol ron, ang mga Marines, di mabasol ang presidente, di mabasol ang ombudsman, kaya kami, ready kami. Naagon may prinsipyo, gukuro na mo. Pero tayo mahimo, ang mga witness ni withdraw man, so ilapon ng kuana, so saon taman, kami, ready yung tami, pero saon taman niya, sila may ni withdraw, so ang tayo mahimo. Padong yun yung mahigala sa na gini, padung na gini mahigala sa kon. I don't know how. Sus, kay kanang preliminary investigation stage pa. Unsaon nimo pag-ingon nga ay kabalaka kay hapit na mahuas ito sa kalisod no kay ang imong anak, ang kamagwang ang anak mo graduate na, hapit na. Trabaho na ni. Di magsusin mo eh. Ang sa graduate elementary pa man lagi di ay. Kaya kining preliminary investigation stage, pagkalayo apad naghanap ang mahitabo mga sugitig paminaw eh. Ipasubmit pa si Romualdez Counter Affidavit, i-submit sa Counter Affidavit, ana, may ingon ng ombudsman, gitimbang-timbang na mo, na may katarungan ni Romualdez. Daghan pa mahitabo. Tanugan pa nagdugay, nga anong gitanugan man, wa pagin mahino. Daghan kay mahitabo. Naapa sa stage may gala sa preliminary investigation. Wa pa gyud, wa dili pa for resolution. Wa pa. Bisan ganig mo for resolution, pwede pa gyud daghan pa mga remedies nga himuon mahigalang Romualdez. Tanan available remedies. Bisa pag moingon nga naa na, okay. Bisa pag moingon nga nay for resolution na. Pwede pa nang kwan, tagaan pag di pa i-submit dayon sa Sandigan Bayan. Di pa i-file nga naman ni apilar man nga tos gi-question pa ang resolution na tuwa pa. Tuwa na sa kuan. Gi-apilar pa. Inigabot sa ambot kanus aka mabot sa Sandigan Bayan. So kalayo apa yung taon mahigala gilingaw-lingaw ra kita ni kalakiha. Sus. Pero niya na to tiwason niya taon standby lang una ato si padangat ang Armen 558 Manila mosunod na kanon dayon. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Alita mahigalas pagbisita ni Boying Remulla kagahapon, nibisita sa sa atong buhatan sa ombudsman. Good morning sa mga taga-ombudsman, mga listeners nato na sila diha. Og kinini ang good morning sa tanan, no? Uli na ba kasi Boying Remulla kagahapon day? Pura ko sa kaadlaw to, sugikan sa ombudsman ilang opisina dili dapit sa may Imbilis ni adto siya mahigala sa Mananga River. Kay iya mahigala ang giimbestigar kining flood control scandal. Na maayo na para nako mahigala na sige Boying. Imbestigahan na. Kay gusto may mga subuanon nga doon naging masilutan anang flood control scandal. Mo nang among challenge nga tinud-a gyud pag-imbestigar. Bisag kinsay maigo na nila, may labot na nila. Abot mi sa result ana. Mahinaot mi tinud-o nimo na, ha? Diri sa Sugbo kay daghan bay namatay in taon. Panahon may galas bagyong Tino. So nanggawas ni may gala atong reporter dos kasama Jane Gallardo mo ay nag-cover ani. Nanggawas po ni sa mga pamantalaan kini moong report. In fact, niya ni sa pamantalang The Freeman na kasamang names. Ug naa po ni sa pamantalang Sunstar. At ipakita para at acknowledge po ng uban. Di lang kita sa DYHP may nag-cover ani. Kaniyo sa pamantalang The Freeman, Ombuds proves flood projects. Okay, ang Sunstar daw, napoy Sunstar na yun, no? 60 billion earmark for Cebu in 6 years. Mao ni ha, headlines karong buntaga, karong adlaw.
Ombuds proves flood projects. Ang ombudsman kuno mahigala mo imbestiga niining proyekto sa baha. Mao ni paganhi mahigalang Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Matod pa sa report sa pamatalang The Freeman, ang opisina sa Ombudsman ilang i-scrutinize ang flood control project sa Cebu tungod mahigala sa siging gabaha dinhi sa probinsya bisan pa man sa 60 bilyones pesos in flood control allocations mga higala nga gibubo dinhi. Straight to the point. 60 billion pesos. Dako ng kwarta ha? Dili na milyon ha? Billion ka na. Sa kinitibukan mahigala sa Pilipinas, trillion kini. Ang gasto mahigala sa flood control. Muna nga, bisag usaon pa na ingon nga, ayan na, di na tamahisgot ana. Dili man ni di ta maka-move on, kay kini nga, kasi sa corruption, mo ni pinakadako nga corruption sa history sa Pilipinas. Muna di makalimtan. Labaw sa tanan nga di makalimtan, kay ang mga tao, inaigo ni ani. Relatable sa katauhan. Mahimo pa ng ubang corruption, mahigala. Daghan naman corruption sa una itong fertilizer scam. Dili makalimot ang mga tao adto, labi na ang mga farmers day. Di makalimot fertilizer scaman. Katong uban nga mga scam. ZTE NBN scandal, panahong Gloria to. Di malimot-limot na ka. Kini gublisyon ni kalimtan. Nga naman, inigbaha, iniguan mo baha man. Di mahinumdum gikadayon mahigalang agoy ang flood control scandal. Walang dili mawagtang ang kalagot sa mga tao. Ha? So karon matod pa sa pamantalaang The Freeman, ada pa sa Sunstar, Ombudsman digs into Cebu projects. So di lang kami sa DYHP mo nakakuha ni. Among i-acknowledge po ang uban nga mga media outlets nga didto sa press conference may gala ni Buying Remulla pag-ari sa Sugbo. Ato din to kionon kay ang kami sa DYHP wa mi mulurang sa pagisgot ng flood control project. Og unya ang atong mga pamantalaan nagsunod sad. So dili ni ako personalan ning akong isgot mahigala sa flood control. Why personalan ni ha? Ato ning gisgutan nun kay maoy talk of the town karon do na may reporter nga didto sa Ombudsman kagahapon og nanggawas ni sa pamatalaan The Freeman og sa Sunstar. So kinsay maigo na akong komentaryo kamo diha mga congressman ha? Mga mayor og mga contractors, why personalan ni? Kini akong gisgutan ni ame talk of the town man. Nanggawas man sa mga pamantalaan gani, ang aman og di lang ta mohisgot sad. So unsa may giingon ni Buying Remulla kagahapon? Atong tiwas og gisgot man lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. So sa report mahigala ni Jane Gallardo, doon naman tayo reporter nga to dito yun. Unya, gisuroy pod mahigalang Remulla ang Mananga River, des Talisay. So, dinis pamantalang The Freeman, ako rin basahon kay klaro-klaro, the Office of the Ombudsman, ipakita itong The Freeman doon kana, will scrutinize all flood control projects in Cebu amid recurring flooding in the province despite around 60 billion pesos in flood control allocations over the past 6 years. Sa Binisaya, pamigalang opisina sa Ombudsman mo utingkay niining tanan nga mga proyekto sa pagbaha dinhi sa Sugbo, taliwa sa nagpadayon gihapon nga pagbaha dinhi sa probinsya bisan pa man sa 60 bilyones pesos nga gigahin alang mahigala sa pagkontrolar sa baha. Mao ni mahigala ang sulti ni Buying Remulla mga kaigalaan. Unya, matod pa din sa pamantalang The Freeman akong tiwasog basa, Ombudsman Jesus Remulla, who was in Cebu yesterday to inspect flood control projects following recent flooding, said his office would examine projects implemented across the province. Sa Binisaya, pamaygala si Ombudsman Crispin Remulla nga dinhi sa Cebu kagahapon mo susi sa mga proyekto pagkontrolar sa baha. Nunot mga higala sa nahimo nga mga pagbaha dinhi sa baguhay lang nga mga pagbaha, ang iyang opisina mo examine sa mga proyekto nga giimplementar
sa tibok probinsya. Remulla said around 60 billion had been allocated for flood control projects in Cebu over the past 6 years, with a significant portion going to province 7 congressional districts and a major contractor. So kini ni ang 60 bilyones pesos kini mga higalag tan-aw nimo ang record yon during this time ni BBM. Kini pagbuo mga projects. Kini niya in the past 6 years tuyo lang na mahigala para maigo sad mahigala gamay itong administrasyon Duterte. So, tanawa ang record ganos agyod ang pagbuo og mga flood control project 2023, 24, 25. Mao na ang panahon na. Tigrabiha. Unya, kini ni ang given the huge amount of funding, Remulla said flooding in Cebu should have been controlled by now. Tungod ini mahigalang kadako nga budget gahin sa flood control dapat wala ang tanay baha sa Cebu ron mga sukitig paminaw. Pero grabe man. Unyang ingon pa gyud diri Inday Mareso 60 billion no? Matod pa din with a significant portion going to the province 7 congressional districts and a major contractor. Straight to the point. Kinsa man yung major contractor? Mao ni kadtong ginganlan ni BBM nga QM, ha? QM contractor. Unya kinsa may congressman ining 7 congressional districts. Mao man ni na-mention pamantalaan the Freeman. Straight to the point. Ato na to na interview kanadto may gala si Congressman Peter Jan Calderon. Ato na interview karon di ay ang congressman diha dili na si Peter Jan Calderon. Lahi na kinsa may congressman ron bago? Si Sengan. Patricia Calderon. Isa man yan eh. Iyan yung asawa? Asawa. Oh. So, substitution dahil ni kumahon. Substitution. Ang bana out lang sa ang asawa sa mahigala may puli. Aha. So, Congresswoman Patricia Calderon, good morning, Kong. Congressman John Peter Calderon, good morning. Ato na sa na-interview kanadto mga sukitig paminaw. Si Peter Calderon nag-interview ta ani labot ani kay tuwa man dito. Nya kini magong 7th district. Unsa ni nga mga lungsod ng 7th district Inday Maris? Mo ni ang mga lungsod sa 7th district gikan mahigala sa Alcantara, Alegria, Badian, Dumanhog, Hinatilan, Malabuyok, Mualbual ug Runda. 7th district na dito. Sa una 2nd district man na. Kadto kung 2nd district dako kayo. Mo na nga ilang gi buwag. So ang congressman da karon mao si Patricia Calderon, no? Unya Alcantara, Alegria, Badian, Dumanhog, Hinatilan, Malabuyok, Mualbual ug inguman ang Runda. Straight to the point. Mao ni mahigala ang mga lugar nga naa diha. Unya ubay-ubay nga mga flood control project tuagi bubo sa Hinatilan. Lisod gitong susihon tong Hinatilan kay layo aman. Hasta may gala si Ombudsman Boyeng Remulla wa na mo adto Kutobra may gala, kutobras mananga. Pero may tato si Remulla gitan-aw po niya ang Butuanon River o gitan-aw po niya mahigala ang Kutkut River. Kay kini mga higalang Mananga River, okay man. Okay ba? Tatanawan na mga rivers din na. May gatod na tanaw tatong sa kuan. Kini ni ang Hinatilan kay tuwa man dito buo ni mga flood control projects. Inig matagigayon nga dunay baha di man kay mo baha dito sa Hinatilan day patuwa man dito gitaguan hinuon ng flood control. Di Cebu City, kumusta man? Ano makita ganoon ta ba na dayon ba ng project kuha ba? No, sige ka baha dito sa Mandawi City kana yung ES Fortuna muuwan mga higalab. Sus ka grabe sa baha mga sukid di paminaw. Perting grabe sa baha. So kini ni ang mauni nga mga lugar kang Congresswoman Patricia Calderon na susiho na kay 25% sa 60 billion tuwa nila sa 7th district. Straight to the point. Mabita na makaingon ta nga pila ka bilyon kuning naa sa 7th district. Lakas gyud ni Calderon. Mayo ni Calderon mahigala pero assistant man siya nga kwan. Si Peter Calderon tong ipangutana kanadto katong ipa-confirm niya siya maoy kini ni ang vice chairperson
ni Saldico. Kato Saldico mahigala maumantoy chairman sa House Committee on Appropriations. Si Calderon maoy vice chairman. Pero ingon si Calderon nga daghan kuno sila nga vice chairman, di po kuno siya ra. In fairness ni Calderon mga sukitig paminaw, ha? Straight to the point. So mao ni mahigalay gibutyag ni Boyeng Remulla, gibasa ko lang ning pamatanan da Freeman unya matod pa ang ombudsman mo-hire sila og 20 ka mga abogado for ombudsman Visayas aron nga mao mahigalay mo tabang pag-imbestigar og mo prosecute mohimo og fact-finding and criminal investigation functions mga higala mao na nga ilang hayran. So doon ay opening din ng ombudsman ani 20 ka mga abogado ang ilang gikinahanglan nga isa mga apply diha, ha? Kadto lang doon ay mga prinsipyo sad na kay kini magud anti-graft office magud ni. Ya total ka nas buying di po na magpirmi di as buying. Ah, inikawa ni Marcos mahigala, duda ko mamutos po ni una-una. Pero wa ta mahibaw kano sa mahigalas BBM kuan jud kay 2 years naman nahabilin sa termino. Ah, kana mahigala ato i-follow ang constitution, da 2 years na lang siya. Pero wa ta masayo daon sa mo na hunaan ani. Manimbako lang ta mga sukitig pamin. Delikado ini mga kagalaan. Si Sara Duterte og dili ma-impeach. Aguroy. Surveys after surveys kung atong tuuhan may gala mo daog man gyud. Ha? So mo na siguroon gyud na nga og ma-impeach si Sara da at least dili sa kadagan sa 2028. O di sa kadagan da dili mga Duterte sa ilang pagtuo dili na mga Duterte mao makada. Kay kuya magud ni kung ibutang ta lang tinud-on gyud Sara og ma-impeach gyud convicted gyud by way of impeachment. Unya kang simpatiya mo adtong basti, mao man ay kuya og gihapon. Og mauho na mahigala delikado. Samot nang dili makonbikto Sara. Mo na kini karong impeachment tinuray lang di ni basta-basta oy. Paningkamutan lang gyud post prosecution nga paningkamutin ninyo din ha nga makapresent gyud mog ebidensya. Kay kung konbiktuhon na po ni kalit-kalit nga way ebidensya ang klaro, magbagulbol ang mga tao, dili satisfied ang mga tao. At least ba lang makapresentar para nga og makonbikto medyo makaingon ang mga tao nga angay konbiktohon. Kay og dili mga higala maingon mga tao may angay to konbiktohon o may ebidensya. E konbiktohon gyud kay ba mga tao binuang gani nila. Kana ra gyud tuyo nga kang Sara Duterte ra gyud nya dili makadagan. Kay uras makadagan kana Sara. Og makadagan Sara gipangutan na bitaw sa niya unsa man VP og makadagan ka o modaog kag presidente mo bawas ba ka? Gipangutan na. Ingon Sara nga di man kuno sa bawas dai. Sa dili ta bawas. Pero kadtong do nagikaso daan sa anomalya da, bantay gisla. Nago mga politiko may gala magka sabot mo ka politiko ka, ha? Kini ni ang og politiko ka kasabot pagka labi pa ka ng imong amigo na ni balitok. Og wala na anomalya, inigbalik ka na pohon og buingon nga kay ni politiko may gala may man daguan kuan sip-sip sa administrasyon. Kita mo ka na mga congressman kasagaran yun. Hapit 100% o 15 presidente adto na sila dayon. Kay to ang mga kaayuhan sa dito. Na kanon og balito ka, simpre lain paminawon may galang VP Sara, unya mo balik ka ting eleksyon na, depende dawaton baka di ba. Pero ang posibilidad manguna na dili kayo suko mga higala kung why anomalya ang gihimo. Pero kadtong uban nga nasobrahan na, panalitan kinis barbers. Dawaton ba kang VP Sara nis barbers? Ay! Kinis las Luistro panalitan. Ha? Awat ta kay baw ha? Pero siguroon gyud og matangtang Sara mahigala pa ka VP, kuan gyud konbikto gyud da. Siguroon lang nga kanang pagka-konbikto konbensido ang mga tao nga doon nag-ebidensya. Kay once konbensido ang mga tao, maklaro gyud nga doon na ebidensya, mingo mga tao angay nga konbiktohon. Merisi. Ha? Pagkapinan pag istorya ang merisi. Pero kung dili angay konbiktohon,
Nya konbiktuhon gyud mobalhin ang simpatiya sa laing Duterte. Nya unsa may sunod may tabo ana ang atong kakuyawan unsay masuod sa utok ni BBM? Pasig mo ingon day nga Duterte man gyud pagdaog gyapon ani. Di na lang ta mag-eleksyon sa. Kuyawan mo kalit nagdeklarar mahigalag marsyalo. Kaya mahigala ato lang yung mga forecast ba. Hinaot pa unta nga dili na mahitabo. Mosunod lang sa konstitusyon. Ang problema ko kay dunam ko ta history adto kato bitaw yang Papa Marcos so magito mosunod. Naghimo mo to gyud galing og konstitusyon. Iya man giusab mga higala mo to nakalingkod og 20 ka tuig. Mo na nga natay 1987 constitution nga gi-fix nga ang presidente mulingkod sa 6 years di na sa kadagan og balik. Kay makadagan pag og balik ang presidente wa man gyud so far sa una sa atong experience panahon sa Marcos Sr. wala mahigalay kontra nga mudaog except nito kang Kore na. Perdugay kayo. Nga naman pabor mo kayo presidente ka kaysa man kunoy presidente ka imo man tanan mayor, tanan congressman, tanan hasta pang gobyerno mahigala nga mga kuno tanan. Ila hasta pang kumilik ato panahon na kato kang Marcos Sr. mo to nahitabo. Pagkamatay ni Ninoy, ang simpatiya sa mga tao ni grabe na gyud, mo to si Kuri mo oy. Nahimo mahigalang beneficiary adto. Namatay iyang bana didto ang simpatiya ni Kuri nga siya padaganon. Bisag wa to ka experience Kuri bisag barangay captain wa gyud. Tungod to sa simpatiya nas mga tao. Pag eleksyon adto panahon na mahigala, sus pildi gyapon si Kuri oy. Sa ihap mga higalas, kumilik pildi. Kaya karon kay ang ihap kay ang namfrel mi. Sigurado man po ng simbahan at tatay milihok sa gyud. Ihap mig amo dire o daog man, ha? Nya dunay mga observers nga tagagawa sa nasod, ang US nag-observe sa atong panahon na. Didto na na smokoy Miguelas Marcos. Di mo gito mo kanaog. Ug wa to mahigala gi pugos mga kaigalag pasakay sa helikopter nga pa kunon. Dili to. Munay kuya og niliwat ning usa. Lagi talaga to katawa ha. Kay kini na bang anak sa gara liwat na sa amahan. Nga to sundon talaga yung konstitusyon. Nga unom lagi katuig na mulingkod ang presidente. Human ana di lagi sa kadagan. Ha? Sunod ni, si Sara mo ay sunod mga higalang mudagan. Di pa ta kasiguro on sa ha, kay og konbiktuhon Sara di na magikadagan. Malagmit mahigala og di kadagan Sara, medyo pabor-pabor ni Lini. Kay si Lini Robredo mga kagalaan, mamagisikan ni Sara. Ang problema lang ana, kung panalitan og dili satisfied ang mga tao sa impeachment, dili angay konbiktuhon ilagang gikonbikto, mobalhin ang simpatiya nga tong Basti. Inigbalhin simpatiya ang Basti, muuban si Sara mahigala inig kampanya aguroy. Delikado gyapon. Pero kung klaro nga dunay ebidensya nga angay konbiktuhon Sara, at least ang simpatiya sa mga tao dili na mo adtong Sara. Maibanan ba ang simpatiya? Mo na importante lang. Mo man hitabo kanadto kang Binay. Ano kang Binay kanadto mga higalan sus number 1 sa Binay sa mga surveys oy. Nag-appeal mig MCLA adto dito sa Waterfront Hotel, murag dito masiguro kanto Attorney John Cagulada. Niingon ang mga abogadong Binay nga see you in Malacanang, ha? See you in Malacanang next year, ana. Kaywa naman, ang mga surveys daog naman kasi Binay. Pero sa diha may galangib. Dunay smear campaign nga gihimo niya, ang nakaamong ato investigation gyapon sa Congress. Imbestigar mahigalas Binay to dunay asinda Binay, dunay mga anomalya sa Makati gip uting kay gito mayo sus. Wa kabot mahigalag impeachment Binay oy. Kay kadtog wa to matandog gyapon Binay, padung mo to i-impeach ta ni. Aw di kadagan. Kay at tatay magod panahon mahigalang Pinoy, ang ilang gusto gyud atong manok si Maruhas. Ha? Kay mo to ilang sabot mahigala katos Pinoy gyud noon. In fairness atong Pinoy ha. Katos Pinoy in fairness adto.
kung ako may mo evaluate atong Pinoy, dili to kurakots Pinoy. O ako lang mo evaluate ha, ang nalay iya mga tao sa ubos nga di po makontrolar ba? Di man maanam og mahurot og tan-aw gud. Ang ako ra yung kantong Pinoy kana lagi ang decision making nga medyo ni ubos tong iyang rating atong higayuna kadtong Lunita crisis nga wa magkadimao to yung decision nangamatay to mga Chinese mga tourists ug katong katapusan na sa termino sa 44 di ko kalimot ana nadaot ang rating ni Pinoy. Pero mingon ka og ang iyang kuanday, ang iyang corruption issue. In fairness atong Pinoy dili to corrupt. In fairness atong Pinoy. Lahi tong panahon may galang Gloria. Panahong Marcos nga senior. O kiniron. Aghang korupsyon mahigala karon. Ang kana na ang makaingon ka nga medyo okay ang panggobyerno ba? Kakinto mga tao. Panahon may galang presidente Rodrigo Duterte o kining panahon ni Pinoy. In fairness atong Pinoy. Unya mutuman po tong sabot sa Pinoy. Hindi Maris. Kay bao ka ang Liberal Party at the time, ang ilang standard bearer at the time si Maruhas man gyud. Ako ni mo kalimot ana kay si Maruhas magpuli-puli to si Manny Villar Maruhas ari sa akong program. Kay mo ari sa Cebu god, di pa kun sa mahigala atong programa acknowledge man ganila nga ilang gipasurvey atong programa kusog man gyud. Sumunang bisita sila dila ako sa interviewon. Interview na ko si Maruhas, kapilam to balik-balik si Maruhas. Interview na ko si Manny Villar, kapilam to balik-balik. Sa bisag si Binay. Atong pagtagad kay mo ari may mga staff nga turunin among nakita survey imo mga programa mo gipaminaw. No? Pwede ba may bisita? Pwede. Pero ako lang gikuan nga para fair, kasi mo ari ako lang tagdon sab. So at doon, higayon na, di ko kalimot si Villar o si Maruhas, mo ito magpuli-puli. Sila maoy standard bearer, pagkamatay kuri bitaw. Sus, dito man simpatiya ni Pinoy. Balhin man simpatiya ni Pinoy. Si Maruhas napugos o desisyon nga mo slide down pagka-vice presidente. Nausab tanan. Nga doon naman tayo mga kwartuloy kay ang mga staff ni Maruhas. At tandog sa sila kay ang ilagong tuyo ang dagan pagka-presidente. Nya di naman lang. Doon ang mga staff at to nagkwanto. So, pero si Pinoy ni tuman og sabot. Kaya yung sabot nila, okay, ako lang saron kay mga tao, grabe man simpatiya ang Pinoy. So, mga tao, tuan ni Pinoy, pero sabot sa Maruhas mo, slide down sa Maruhas pagka-vice president. Pero ginan sa Pinoy nga, next time, ikaw na po akong padaganon. Ikaw akong suportahan. Gisuportahan lang din yung Pinoy. Bahalang kinaunsa sa Maruhas. Bahalang na daot tong iyang record kadugayan. Murag naubos tong record Maruhas kay ang iyang rating mahigalabi na. Wala naman sa ito magkadimao. Pero wag sa biyaing Pinoy day. Sabot. Ang iyang yung gituman ni Pinoy iyang sabot nga ikaw mo isunod. Ako karon may presidente pero sunod ikaw. Tuman tong sabot nga ni karon bag umro din tumang sabot. Unsa may sabot ko ng VP Sara ko na labi. Nga slide down si VP Sara pagdagan vice president lang ka ako'y presidente. Wa ka na siya sabot sunod ikaw na pod. Parang Pinoy bag ni Mar, sabot na sila. Ito man yun ni Pinoy yung sabot. Kini usaron mo di tingnan ito man. Di yun kay tingali, di yun. Iyan mo ganing pa-impeach sa iyang vice president. Human sila mahigala nagka-uban. At tiwasog gisgot ni human lamang pipila ka pahinomdo mga sukitig paminaw. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, atong balikan mga sukitig paminaw si Remulla sa atong balikan sa kadalian gahapon human sa press conference nila sa ombudsman ni Suroy sa Mananga River. Ang ako tatog ni Suroy sa may gala sa Mananga River iya puntang gisuroy ang Butuanon River ug ang Kutkot. Di naman madag suroy ito sa 7th district, layo-layo naman. Katong kang Calderon nga distrito. So iyang gisuroy dito sa Talisay ni Mahigala, kini Mananga River. Natay video ani dong. Courtesy lang sa nakakuha ng video, may kani-kani. Nanay sa audio. Yeah. Naani sa ilams tulay. Kasan tayo ngayon? Ha? Burbada po, di ba? Ano, sa istorya. Sa mo na yung pabisita, Mananga River.
Wala ipakita to ng QM ng mga establishments ito. Mura magwa, kanina man asa man sa may driver ni Mulya gahapon, basta dito ni gidrivean pa doon sa kwan. Wala to dito napit sa may nangabungkag nga kwan. O to mga flood control dito nga tuwa dito mahigalan dako nga mga projects ni kwan, QM. Importante man kisa kay driver ni Mulya tipas na dito dapit sa unahan. Naabot pa ni dito sa kwan? Area ni Father Salo ba? Kada na ang kwan dito para makita tong kwan sa unahan. Kisa may nag-guide ni kwan, kaya dipindi mo ko na nga, i-guide ni mo asa dapita. Dadaalan sa Rimulya ito sa unahan. Para makita sa video, amo ko ni kwan, ang taga-media, wana pa kuyuga, no? Pagkanto sa kwan, Mananga River. Haklupan, dapit ba? Wana sa to sa Haklupan, di naman ni dapita, may makita nga mga kwan. Di man ni dapit gida. Sa SRP side lang eh. Oho. Kato lang dili kayo makita tong kwan. Kato to mga flood control projects nga doon ay mga kwan diha. Lakip na des Butuano na mga nangabungkag. Dito po mga higala sa Kutkot. Ha? Para tanaw niya doon sa maning kalakiha nga. So mo ni mahigala. Ombudsman na Crispin Jesus Rimulya. Mayo og tinud-an sa Cebu. Kay kinini ang ato ning gihisgutan mahigala nga kwan. May doon ay resulta ni kay mo hire good siya mga higala og 20 ka mga lawyers nga mutabang sa investigation. So kanang 20 dako na nagmahimo og mututok na sa flood control investigation. Ha? Way pili-pili bisig siya maigo na nila. Kisay congressman maigo anang kalakiha, ha? Unya mapasakan gyud kaso. Kay paspas man pasakag kaso nga to sa kontrapartido nga priso naman to sa sikwan na yon. Amunta na itong gusto may tabo po Cebu nga doon na bauntay ma-resulta na. O na to ni bantayan mga kagilan, no? Kining kalaki ni Buying nga ni bisita mahigala sa ombudsman. Ang iyang sa ombudsman Visayas. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.